Tahan na bito, gwapo, maupangit, yung pangit, ako to. Pre! Nagat pare. Pare. Pre! Ako managat pare. Ako managat. Pare. Pre! Oh! Tako naman. Pariya mo forma ba? Sa kulor, sa buhok, tanang pariya mo. Ikaw to? Gwapo. Basta pareha na kumukulor. Gwapo ba? Pareha na. Basta pareha na kurman. Pareha na barog. Dili, akong pangutan na, gwapo ba? Basta pareha mo eh. Kamukan mo. Lakor ko.